So tanan, may gabi ka na itong tanan. Okay, pasalamatan na sa atong Ginoo nga nakatambong taning Santos Kamisa. Aron nato siya mapasalamatan sa mga grasya nga ato nadawat. So taga nato ang Ginoo usa ka masipang pakpak. Very good ha. Hasta ka na ato mga nagtanaw online ha. May gabi usab alang kaninyo no. Ambot lang no kung kabantay mo sa kana magtuon na taon sa pagsulti, ang una is itudlo ka nato mo ang paglitok sa atong ngalan ha, di ba? What's your name? I am Andy Satura. Very good. Mamakpat na sila yung tagaan kag premyo lipay kay ang mamang papa no. Kay mo sa ang pinaka basic ha nga maila nato ang ato kaugalingon sa atong ngan. Kapabantay ba mo nga inig-eskwela nato basta elementary ta tawgon ta sa atong first name. Ini ka high school kabantay mo tawgon ta sa atong apelyido. Ini ka college tawgon ta sa atong angga. Mabtar pag elementary nako tawgon ka Adriano. Pag high school Satura. Pag college na Andy. Manindot na no. Mato sa kababay ta niyangan si Apolonia Tubod. Pag elementary pa siya Apolonia paita. Pag high school niya Tubod. Pangayon tubod na kay tubig diha. Wala uy siya. Sama na tubod niya, way tubig. Niya pagka-college niya, kay tago na siya og apple. Wow, di kanindot na no? Kay angga naman. No? Kaya ba nga ito nga, grabe yun ang mga ngan ha. Nasa iyo ba nila mga ngan, magdipindi sa ilang kahintang ha. Na mag-agaw, no? Na yung sa katao, ang ngan si Albert Cinco. Na siya agaw nga usa ka senador. Kinsaman, si Laila de Lima. Sakto sa no, 5 niya, 5. No? So tinuod yun sila mag-agaw. No? Nasa iyo mga apelido nga murag masulbad ang imong mga kuwang. Ngayon sa katao, yung apelido mahinay. Ang sa kababay, mahinay. Yan naminyo siya. Ang apelido siya bana, di maunahan. Sa sulbad na, no? Ang hinay, di paspas na. Nasa sa kababay, yung apelido kabahog. Hala, naminyo siyang taga Bohol. Ang apelido maribuhok. Sanay mo siya kabahog, maribuhok. Kabahog, buhok, paita. Pero dito itong usa kaya nga si Tessie Jess. Kabaw ba mo sa apelido siyang bana, samtang namin siya redoble. Sa Jess na imo ng 20. Kaya maning nga grabe gid ba no? Yan na sa mga ngan nga usahay magtugaan sa sitwasyon sa panahon. Nay managsuon ang ngan sa magwang si Kiko. Ang yang manghod si Jolina. Ang ilang apelido Bagyo. Manay nga mga Bagyo. Manay nga pagkalisod no. Nay babae nga bako lang gibaksin. Sus, pagkuman niyang bakuna ng anak. Sus, kaluha pag yun. So, mo ito, yung mga anak, iya sang ginganlan, ha? May tungod sa mga baksin, no? Ang sa usa si Sam. Ang usa si JP, ha? Sam kay SAM, no? S, Sinovac, A, Astra, M, Moderna. Yan, JP kay Jensen o Pfizer. Sakto sa no? Tingnan doon, grabe ba? Haom lang doon, oh. Yung mga sa atong isgutan sa atong ibanghilyo karon ha? Then si Jesus nangutana sa iyang matinunan, hoy, kinsa man kuno ako, matod sa mga tao. Sa ilang tubag, ikaw kuno si Juan magbubunyag, ikaw kuno si Elias, o ikaw kuno usa sa mga propeta. Wala kong tanahon si Jesus ang mga ngalan ng ilang isulti, mga ngalan sa mga maayong tao, no? Pero kung kita kay pangutanon, no, kinsa man ko sumalas mga tao, susunod sa kailay katubag, hindi makasalamingon nga ikaw, libakira ka, ikaw, himantayon ka, kaya maning puro lang yung dautan. Hindi sa kalalaki, gipailaila sa iyang uyab, sa iyang pamilya. Sus, pag-excited siya, pag ato niya sa balay, sa iyang uyab, pirti niyang wawawa siya kabawon sa iyang buhaton. Kaya nga naman, ang magwa nga babae sa iyang uyab, iyang ex, ang bangon nga lalaki, mo ito iyang nakontra sa sumbagay sa basketball. Ayang papa nga polis mo nagdakop niya. No? Kay gadik-adik siya. Ngayang mama mo to iyang sugar mommy. Kagipalitan siyang motong pastilan pagkapait. Manang usay pagkalisod ko ng atong kaugalingon, madescribe ta sa dili sakto nga atong pangalan. Ikaduha, saman, niingon si Jesus, kamo, kinsa man ko, matod kaninyo. O niingon sila si Jesus, ikaw mao ang Mesiyas. Ha? Pero pagsulti ni Jesus nga Mesiyas magamtos, ningon si Pedro, di na may tabo Ginoo. Ha? Si Pedro ginanon pahawa sa tanas. Muna pag sa itong kaugalingon, nga mga usayang ato mga tubag, dili mo ang sakto. No? Sige na mong kuyog-kuyog ka na ko, matoy pa ni Jesus, yawa pa mong kaila.
Mura magkatuon sa kabata ba? Siya, ma, di na ako may eskwela, ma. Nga naman, ako maestra, perti mugo, ha? Nga naman, akong ipangutana, unsay binisaya sa I don't know, ningon siya, wako kabalo. Ano? Kaya ningon, wag magkasinabtanay, ha? Mao na nga ningon ng Ginoo, ha? Tanawa kini. Kung gusto ka mong mahimong akong tinunan, pasana ang inyong krus og sunod ka nako, ha. So pinaagi rin sa krus nga mahimo kitang tinunan. Ug mao na ang pagtawag sa Ginoo, no. Usahay bitaw sa atong kinabuhi, no. Ang mga pag-antos dili na to makit-an, ang mga di na to may binuhatan mao noy atong makit-an. Ningon ang tao, no. Unsa may mahitabo kon hagkan ako akong asawa, ha. Paghagkan ni mong asawa, pagikis ni mo ang mong asawa, hahaba ang iyong buhay. Pag kinikis mo ang ibang asawa, mamamatay ka. Paita kami ng pagkalisod sa Ginoo. No? Mao na itong tanawon, unsa may paras Ginoo, o unsa man ang para sa tao. No? Kaya nag-ingon man si Jesus kang Pedro, kani ay magibuhat sa tao, kani ang magibuhat sa yawa. Sumut-samot atong matimbang-timbang, ha. Una itong tanawon, ang tinuod gayud nga happiness, no? Makitaan sa atong andam sa pag-antos. Ang tinuod yun nga makalipay ka na to, mao nang atong pagpasaan sa atong mga problema. Mao na nga sa atong kinabuhi karon nga nag-antos sa COVID, usay pa kayo asa man ang Ginoo, nga murag wa man tatabangi. Tablar sana sa mingonta sa dihanggilan sang si Jesus. Nangita ba siya sa Dios Amahan? Wala, no? Kundi iya yung gidawat ang iyang mga sakripisyo. Sabot, ni panahon sa COVID, si Kristo maoy makasulbad o makahatag ka na ito kusog. Yan mo din ang meaning sa COVID, no? COVID. Christ over virus and infectious disease. Siya lang ang makahatag ka na ito o kusog. Mo na nga ang atong mga pag-amtos, dili ang depende sa pagtanaw sa Ginoo, dili kung yun sa na ito pagdawat. Kundi giunsa na to pagtubag, pagresponde ang iyang gihatag na to nga mga pagsuway sa atong kinabuhi. Wa ba ta magbagulbol o gidawat man nato, no? Usay depende ra gyud sa atong ekspresyon. Para sa mga tao depende sa ilang pagsulti kung unsay makapasakit nato. Sus natoy uyuan nga wa na siya buhok ba upaw na. Ningon niya pagumangkon, call unsa man kuyong taugma, ha? Asa man ta atong pangitaon asa imong buhok. Magjuri pa ita. Bata pa bugal-bugal nun, ano? Sa mo na nagyon ang Ginoo, ha? Sa atong kinabuhi di na to sundon si Pedro, ha? Nga sa kasakit sa kinabuhi dali ra kaayo nga mitalikod sa Ginoo. Sabot nawa ang iyang focus. Ngayon sa katao na nuktok sa balay siya, nang, ang sama, nanak ko diri sa inyo, no? Ako nang kuhaon ng kaldero. So siya, oy, dong, kadako na guni mo dong. Eskwela na ka siya, saan may graduate siya? College na mau ba? Yung sa may mong kuhaon dong, siya, kaldero. So pag tinagtanay ba, no? Wala ang focus, no? Mo nang gingon sa Ginoo, ha? Nga sa atong kinabuhi, una sa tanan, gitawag kita nga mahimong Kristiyano. Kung Kristiyano, sundo nato si Kristo. Kung siya andam nga mag-antos, kita usab, ha. Dili nato tan-awon ang atong gusto nga mao ato ipagsunod sa Ginoo nga iya buhaton kanato, no. Kung sabi ta sa itong kinabuhi, no, kung sa itong gusto nga matuman, mo ni ato ikalipay. Ang dili itong gusto nga may maayo, mao say dili. Katawag ko itong sa kamaestra, no. Nga na sa estudyante nga lalaki nga bata pa kayo pero cute na. Ningon na Mr. Pedro, siya, yes ma'am. Tindog. Anong gusto mo paglaki mo? Siya, ma'am, gusto kong maging sayo. Ang gikilig ka, maestra, pero mo naging pastilan ba, no? Nang sa itong ginabuhi, ipadapli na ito mga self-interest matod pa, ha? Mao na ang ato ning tanaw, no, mo ni may mong leksyon sa itong kinabuhi. Ang ato mga pag-antos, dunay mga rason, ha? Kung yun sa nato pagdawat, inana sa nanghatag sa Ginoo nga grasya nga makapaligon sa tagsa nato kagabulingon. Yaman ito yampo sa itong misa karon, ha? Kung tinuod nga Kristiyano sa ngalan, ato ipakita sa buhat. O ang pagbuhat, mao ang pagsunod sa mga binuhatan ni Kristo. Yaman ito yampo sa itong misa karon nga magpadayon ta sa pagsali kaniya aron magpadayon sa siya sa pagbubo sa iyang grasya. Amen.